Sulti ko gyud nga kulba akay milanit sa pistola. Unsay nakasapo ang matami may giatubang. Yang duha ka pistola ako maoy itiunan girakrak ang aming tanan. Sunod daw masinggan nadlok ko nga maigo mikover ko slingkuran nangabot silang tanan. May abog katong ilang dalan mga kabayo ng dagan. Di posible lang gustong patyan ang kaboy ngungot. May samot akong kamang kay simba ko itap singang yeah. Oh yeah, come on, isa dyan lang, no?